Good afternoon, Sir Carbol. So, mo din ako ang CLG performance. So, unsa na ang mala insi o mala prohibitya. So, mo na ko ang i-discuss sa imo, sir. Unta masabtan nimo, sir. So, ang mala insi is mo na siya ang Pwede pa mag-video? ang malainsi kay mga sala o krimen nga daan ng giila nga daotan sa tanang panahon o kultura. Sa ato pa kini nga mga sala kay daotan jud sa ginatibukan bisan wala pa ni sila gideklarar nga legal sa balaod. Example ang pagpatay o pagpangawat o pingilkil kay mga malainsi nga sala. Dili na kinahanglan pa nga i-prohibit sa balaod para masayran nga daotan na ni siya. So, ang mala prohibitya kay mga sala nga gi-prohibit o gideklar nga legal lang tungod sa balaod. Wala ni sila giisip nga daotan sa natural nga paagi pero gihimo lang nga bawal tungod sa regulation pulisya sa gobyerno. For example, isa paglagpas sa traffic rules sama sa pagdrive nga walay lisensya o ang pagbaligya og produkto nga walay permit. Kung wala ang balaod nga bawal ni dili na siya sala. So, ang sa ato pa ang malainsi kay daotan jud sa kinabuhigtan kinatibuk-an sa tanang kalibutan. Natural nga sala samtang ang mala prohibitya kay sala lang tungod kay gi-prohibit sa balaod. Mo ni ang importante nga kalainan nga nato masabtan. So, maura to siya, sir. Maura niya ako, sir. So, daghang salamat.